Kaaligre jud ning Cebu kung mao'y maagyan og kalamidad. Super sulit. Matod pa bitaw ni Rosemary, she is a friend of mine, nga kuyaw kung ang Cebu mo'y maagyan og kalamidad. Kay mong gawas ang pagkadato bagyong Odette. Kusog kaayo, igo ang Cebu. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Linya sa ATM, linya sa bangko. Kay nag-withdraw kwarta. Sa mga malls na puno, kay nag-shopping. Ang gas, perting mahala. Pero ang linya sa gasoline stations, puno. Kay gipang full tank ang motor o mga sakyanan. Grabe. Karon north of Cebu ang giigo sa linog nga 6.9. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Panindutag sakyanan, pabunggahay og mga relief goods, palamiay og ipangdala nga relief goods ngadto sa north of Cebu. Karon baligyan na sila nimo og 20 kilo nga bugas. What makes you think nga mo palit sila ana? Mahal kilang bugas kipandawat rundong, dili tag 20 eh. Pero bitaw, kidding aside ba, hinaot lang sa judno nga walay moagi ug moabot nga kusog ug grabe nga kalamidad, not just sa Cebu but sa entire world, kay di lalim ang kalamidad.